Hey guys, wake up. It's Toronto time. Go Raptors! Hey! Hey! Hey, Jaden! Grabe ha. Ang sabot, ang sabot. Change the method! Raptors gonna win? Yeah. Really? If we go to state net and win. Champion yung Raptors kay the Raptors win daw, Jaden. Raptors! Madaog yung ka mong Raptors, boy. Daog buwang. Kapilar ba nakadaog ang Golden State sa season ngo? 0 man sila. Tapos sa karon finals lamang ganyan Toronto. Okay. 1 win away. Mga Kappa, Milya. Wala mo asa mi madto karon. Oy, og mga Reginatics po dati. Kappa Milya. Wala ka investment scheme man ang imuha. Mga kapamilya. Maadto mi dito sa kuan sa Scotia Arena. sa gawas ra mi kutob. Kay oy papalit ticket. Miski makapalit ng ticket na, di taas na lang tingnan ka. Ako ani, abato ng Jurassic Park kung asa dapit ng Jurassic Park o kato ganing famous nga panga ato siyang A famous store nga na atong mga printed wall sa mga Raptor players. Raptors players. Ato pa misulod bisi makadaog day ko kuan. Sapatos! Oh my goodness, doon. Mababala Ang ganda yan ito kuan. Mga branded ba yung kayo dito dad ay, mga mahal nun. Mga ito lang dito para magdula. Tag 15 ra bisi makadaog na atong sapatos. Ay, balag traffic. Basta kayo makaadto lang gid mis mga lugar. Kung asa gid ang mga nay all about Raptors. O kami na. He said like an hour before tip off. Wow. Familiar ba ni sa inyo aning lugar ah? Malabang na lang. Tulog-tulog na lang yung mga tao. Nya, pwede ba rin labang ron? Ato pa misulod bisi makadaog day ko kuan. Sapatos! Oh my goodness, doon. Mababala Ang ganda yan ito kuan. Mga branded ba yung kayo dito dad ay, mga mahal nun. Mga ito lang dito para magdula. Tag 15 ra bisi makadaog na atong sapatos. You're so tanga, you. Grabe, grabe. Bisi makadaog day ko kuan. Sapatos! So asa naman sadta? So, wando na po kami sa next stop na mo ang Scotiabank Arena. Oh, mali. Scotiabank Arena! Kaya ka lang yan. So, sabi ka, mga presyo-presyo. Dili ko mag-vlog eh. Alangan, wala na may tao. Dili ko mag-vlog kay wala tao. So, ito na sa Scotiabank Arena sa gawas. Kasi kita na mo si Kawhi Leonard dito nagsigig. Baklay-baklay.
Ay, kaway. Bising makitaan ka na mo. Gakson dyan ako imong tuhod ba? Hindi giti ka palakon, kaway. Dad, tanawan mo kung asa ang galid. Ay, nga. Bye-bye, Raptor. Mahal mo kayo magbalik niya. Oy. Lagot na gyud ko sa mga siri ba. Sige na may tuyok balik kay kamo update ba. Wala kang traffic kayo ning sudara ni. Ay, one way naman din. One way. Saan ang gusto iwanin mo? Na. Hi. Ikaw di ba mag-try? Okay, everywhere. Na let's go Raptors, with the North and everything. Park sa amin na. Okay. Si asa lang gid mi ani permintin lang gid mi sig bayad ani. Parking. Mo ra gid mong gasto, parking and gasolina. And then, Whoa, it's the arena. are you excited? Yep. Magala sus mga basketball fan, Raptors fans. Hi, suko na ang Taon-taon. seridad. Taod-taod. Bayad parking. Pilay magikuan gibayad. Pugo ka ba? Makitaan na. Hi naman sa Mustang. Hi Mustang. Ayaw ka na si RJ, ana. Ay na, siya dad. Hi, ano na dad? Ferrari. Ayaw ka na Ferrari si, na o Porsche? Ay, may Ah, God si ka mahalon Ipong, ba ano, na? Si RJ. Tani. Naray sila yung mga nga na. Elevator. Dito to sa dapit sa mga elevator. Oh, hi naman sa OD. O, kinsa man na yung OD? Naasi ko na si Who? OD, another OD. Mustang na. Mustang na sa. Daghan na Mustang. Hindi, park na ibo eh. Asa naman kita ni? Tuara na green. Ha, kada green. Dili na ta. Uy, kitapit na sa elevator. Uy, ako Mini Cooper. Mini Cooper. So guys, pagkakataon ako nga mag-vlog kay naanapod mi diri sa parking lot. Kay nagahot sa daghang tao. Di nasad ko makaistorya. Nami diri sa kuan. Sa parking lot sa Cochabamba Arena. Stair. Elevator daw. Karon mga saag ni kay nga taga-book ID diya. Nagasa natin si Dirozan. First na. Ay, koloron ka boy. Kadruzan yung sa nila. Kira di mo wala ka balo kung hindi man ko magtalikod. Karon boy. Ay. Kuya pag binaklay ani layo man kayo. Kung sila mami kay tibaba ato ipa wheelchair ni diri sila. Atong guyuron. Siguro 24 hours school lang pa. Di pa gina ito masulit. Wala bitoy kaila sa ila diri. Ma, maglaag-laagan ni ka diri kuan ka ha kana wheelchair lang ka ma kay isip ko kay kargahon kay bugat biya kay ka ma. Sige, can you hold this one? So asa na magid nilit? Nasa akin sa elevator. Huwag ka na elevator sila tagpakway natin. Sulod ta diri. Report? Here? Yeah, sulod. Really? We the North. To Jurassic Park, ESPN kita mo. Kamuha nang na ESPN dira. Dira to si Drake tong nagsaysayaw mo sa buang. Ay, no naman to diri sa tura. Yung pwede mo ta masulod di ay. Ato pwede mo din masulod to. Ay. Ato layo kay ko nagkuan. Mo ni ang Jurassic Park, guys. Mga kapamilya. Ano sa diri sila nagatanaw? Picture rin ako. Sige na, picture rin ako. Picture eh. Mo na ang video. Pag picture sa imong cellphone. Si ako na ako. Diri. Yung mga Golden State fan nila. Wala na na. Bawi ko
kuano na champion na ugma. Ayaw pagstorya analit kay basig makuha naman ko salin sa Raptors pero yung na mabalik sa tuwa itong mga Sige na. pero mo daw ang kuhan Raptors We the North. with the North. So muna siya ang Jurassic Park na lang ginatawag. NBA Finals 2019. Diri nagdula ang Raptors ug ang DSWD. So look at that. We the North. We the North. We the North. We the North. Who's that? In the Who's center? that? In the center, who's that? Oh, good job! On the other side. On the other The other side. side. Danny Green, kailaman. This one. Daddy, daddy. Laman, nulot ta siya. Okay, let's go inside. Yeah. We the North. So mga Golden State Warriors fan, tama ni nga ng likod. Ano siya? Ala, naka-vlog lagi ko. Nga daghag tao. Di ba maulawon mang kulit? Basta basketball lagi ba mawala akong ulaw. Nagagunit ang camera mo, nagili siya maulap. Mo asa man ang mga nagunit og kamera, ha? Uy, baga na kog naong, uy, vlogger na ko. Ay, maulaw na ko kay ako sa cancel. So guys, kutob Pero- lang isa gawas. Pero wala pa may dula. Pero kung naidula, di gyapon may kasulod. Kutob lang isa sa gawas kay mising napay dula diri wa mi kwarta pang palit ticket. 100,000 pinakamahal, grabe. Oh, wa pa siya nasukuha na pero ratatat na yan ba. Ano yung line-up nga naghimog history sa Toronto. Mo niyang line-up nga naghimog history. That one or that one? So nag-vlog na pug ko kay naanapod mi diri sa kuan. Sa parking lot. So mo to enjoy siya even nga wala. Enjoy siya even wala mi ka panjud sa dula yun. At least na feel lang namo ang essence ba nga dito dahil sila gadula. Okay. Siyempre pangarap yun ako makakitag NBA pero another video na sa to siya. Another video na sa to siya. Karon asa kami nagpark? Nakalimot mi. Asa? So, sobraan na mong binaklay. Ay, naara yun ay dihalit. Gagabig memory ni akong assistant. Magdungag pa kong isa. Just dapat dito giday ko mo agyo. Tom Jones na mga kapamilya, so namin. Salamat sa sponsor, Kaka. Joke lang. So, nasunod na po ng vlog mga besh. Kay Kapila. Bye-bye!